Ay, si Hal! Tumatik buto rin sa kuwaron. Hoy, Inday! Skot ning payong nga ay. Muadto ko ron sa among barrio be. Atos ubos ba? Akong kulumustahon tong mga tao dito kay hapit na ra ba eleksyon? Mas maayo man ni magpakita ta pirme kung hapit na pinili ay para mailhan ta ba. Unya na gud ta mo tago-tago kanang ligahuman na. Kanang nadaog na ta. Suruyon sa nako tong mga tao dito kay akong kulumustahon. Gutom ko ani ay. Adtos ko si Skina be. Basig na ay makita na ko ditong kandidato ba. Minalang ba makapangayo kog palit sudan. Adtos ko be. Kaya po aging mga balhabal diri oy. Gutom na kaayo. Asa naman balhabal diri? Sihal man na. Ang bagong ulansad karon ba? Matay. Kautang yung kaning konsihalan ba? Ay, sihal! Uy! Matay naman itawag na kong babae. Matay. Klaro na ni. Tumatik buto rin sa kuwaron. Hoy, Inday! Musta? Babuta ko niya kay mo. Magi ko badong na ko. Excited. Uy. Halamang siksihan ning bayhana oy. Mora ba ni among pais mga konsyel baka ng mga sobra ka siksi ba. Ato na ko kay murag mga batanon do man kay ni dali kay ni matikatik ba. Tagalan ko dig 20 ana butaran ni. Ato ra ko magdali ko. Uy, diyan. Kau ina. Timing. Kanang magbuntag ni diha. Kanang mudayon ba kag kuan? Mudayon kag lansar konsihal? Mudayon ba kag kuan? Mudayon kag lansar konsihal? Mudayog lansar dayoy noon sa konsihal na gani daan. Nya mangutana pa jud ta. Unya, asa man ka paingon? Atang lagi ko kabalhaba lagi kay adto kog iskina. Kahiar bagnaw ni konsihal. Kahit kini kuan ba? Dahil kini padutlon ba? Kaigan ako ni kumpa abi kay para makatag yun ba? Madani jud is konsihal ba? Kuyon di ko anig asa ko dadon ron. What? Paibgan ako ni kumpa abi kay para makatag yun ba? Yamat, saan bayana ni nga napakita man sa iyang mahalahamis na leaks? Nagtuog og dili ko mo kagat? Inday. Wala may habal-habal ron nga moagi. Na mas maayo pa nga manglakaw na lang ta. Magkuyog lang gud kay mintras maglakaw-lakaw ilistorya tag mga ginagbay ba. Kay mubaga ra ba ni payana. Kalaming kuluton. Unsa man Inday? Mo okay ka nga? Mukuyog ka sa kuha? Sige konsihal, kuyog jud ko nimo gyud. Murag maayo jud ka ikang konsihal rin imong barangay jud da. Ay. Dako jud kay kagbuto na ko konsihal, number 1 jud ka konsihal. Pero ikaw bahala na ko ha. Ay. Inday. Klaro man ka atong buto diha. Ka-stay ka ng buto. Kumao na. Baga video baga ko bulsa dire bro. Ako lay bahala nimo kanang mudawat man ka kabisag pila. Ako ra bahala nimo. Kumukuyog ka sa kuha. Libre gid ako tanan ba. Ug si mga kinahanglan na ada yun. Basta yatag sa nimo akong kinahanglan ba. Konsihal, tana, murag ganahan jud ko ana imong desisyon ba. Konsihal, tana.